Majong gabi, majong adlaw, mayong adlaw ng tanan diha sa atong panagtigom, panagkapunay. Labi na gayud sa atong clan, sa Mura Clan family. Nagkaroon nagtigom diha sa Barangay Labuon, no. Usa pasaylo ako nga dili ako makatambong ni atong panagtigom. Mao ni karon akong ipakita ninyo kung nasa ko karon ni ako sa New Bedford, Massachusetts. Siya ano yung mga building niya, nindot pod kayo ilang building, no. Nya simbahan nga way mga sulod, no. Ni anak ko dapat sa dagat, no. Dagat to siya, kana siya dagat na siya. Hangin kayo. Hangin kayo. Busa, pasensya na lang, no? Bueno, karon mao to magkwanta, mag-selfie. Busa mo yung kaninyong tanan sa makausap pa. Mga kong katahuran sa atong mga tiyo, tiya, mga napo mga pupoy diya, mga tigulang, no? Napo siguro yung mga 70 o 80. Bueno, mga ipagpasaylo nga dili ko magkauli makatambong sa atong reunion. Labi na karong panahona kay mag-upamang ko. Wa pa ko'y 2 ka tuig. Karong October mag-expire akong visa. Asa na po ko ilistino. Pagbuot lang sa Ginoo. Busa kuna sa tanan nagapasalamat ko yung tanan nga may tambong sa atong reunion nga murag kapito o murag kapila naman ay kaupat, no. Siguro sugad sa pag tapok-tapok na to nga paningkamutan ni nanay, ako nanay si Minyang og ang atong si Tio diha si Ununo ug pa diha pang mga opisyales, no, kaniadto sa Mura Clan, no. Busa bisan pa sa kalisod, bisan pa sa kapiking panahon, liwas sa piyesta sa San Isidro, ipanangkamutan, no, gihapon sa atong mga kaigsuonan nga magtigom ta, og magtapok-tapok sumala sa atong tema, no. Karong kining atong pagtapok-tapok naman sa atong chat group, no, panagkambitay, pagtapok-tapok. Ulawin na sa tanan ang atong panagtigom, no. Mo nang inyo na okay, no. Gitawag og napos sa t-shirt na to sa Mura Clan Reunion 2025, no. Nindot pug kaayo ning atong reunion, no. Kay paningkamutan gyud ni Tia Norma nga naatay t-shirt og sa mga opisyalis pod nga nakig-ambag, no, og mga ideya, color mao na siya, no. Importante nga magka-iusa ta, no, magkatigom ta. Gisay-say naman siguro kaniadto ni Tio Nunog uban pa nasay naman ta nga ang Samura pamilya Lili Tagaliti, gikan ni siya sa Iloilo, gikan ni siya sa Manila, no. Kanang Samura family, mga politician sa Manila, usa na sila sa mga nagdala mga Spanish, no, gikan sa Espanya. Unya naminyo mao tong mihana sa Iloilo og usa pa na katong mayor sa panahon sa Hapon, nahimong mayor ang Samura didto sa Dakbayan sa Cebu City, no. Og nangadto po dito na sa Zamboanga og naay nahi sa laag nga nakaanha sa Leyte, no. Labi na gyud siya sa Maasin, no. Mao ni ang mga kagikan ni Puy Aro, no, Juan Aro, nga iyang igsuon kinambagulangan nila mao siguro si Simplicio Zamora, no. Hangtod karon wala pa na ni na matres kinsa ang ilang amahan, si Simplicio og si Juan Aro, no. Unya na po sila igsuon nga si Bandin
ug si Barto. Mao nang kanang bandin mao siguro kanang naa diha sa Labuon Sunok ug kanang Barto dito sa Kaningag, no? Mao na akong na gipaningkamutan nga ako nang gi-research wa pa ko mo kuan sa civil register kung tuwa ba gyud na dito, no, asa dapit ni sila. Paningkamutan nato na, no? Naghimo kong family tree, akong gi-research, no? Og naagoy na matud-an labi na gayud ang pamilya ni Simplicio og pamilya ni ayun ta kisa to yung mga anak ni Juan Aro nga ubay-ubay po na sila ug murag mao pag-eskwela na kog malapok, no? Ako po ni silang nakita labi gayon si Puy Putit, no? Nakamot pag kuanto si Papa Ignacio mao na, og si mana nasayon ta kisa to yung mga anak ni Juan Aro mao na wa ta kaabot ni Puy Ramona kay matud pa kinamagulangan ni sila naapoy akong napangutan-an gyud, no, nga mga apuhan mug naa man siguro diha, no, mga 80 70 anyos na sila matud pa nga was la kaabot ni Puy Ramona pero ang mga anak ni Puy Edad, no, mga apo ni Puy Edad, no, mo na siya mao na ingon siya nga wa ko nila kaabot kang Ramona po nakadungog sila mo to nga pero nasayon ta nga kini si Socorro Espere Maying Saludo, no? Nagkahinumdum ko pag ato na ko sa Davao, ti Amparo, nakaabot pag ko anto, eskwela ko Davao, mingon to siya nga kaunis lang mamista diha, mao to naabutan magaling diha sa iyang paghalin sa kinabuhi, no? Diha man siguro sa Labuon. Dagadaghan sila, mao na karon usa na sila mga nag-host. Welcome, mao na salamat sa pag-welcome ninyo sa atong Zamora pamilya. Labi na gayon ang mga pamilya ni Lolita Grava, Gerardo, Ideta, Ricardo Saludo, Felipe Saludo, Florencia Regañon, og si Susana de Jesus, og si Noel Saludo, og Tito Saludo, og si Norma, ang atong barangay captain sa una diha, no? Ang mga maghapon, no? Bawo lang. Mao ni akong karon na chat sa una sa pag-imbita na ako kanadtong una, no? Bueno, karon suod kayo sa mga anak ni Rosalio porque tungod kay ang iyang ang asawa niya ako mapunglula sa side sa akong tatay, no? Kasagaran tuani sila sa Mindanao, mao na nga kaniadto 2 years ago nang nag-reunion maghapon na sila dito. Pero naagyapoy ubang mga anak, labi ng anak ni Nay Cristita, ang mga apong Cristita, anak ni Nay Cristita og ni Obadia. Puno, Pasidro, kadungog jud ko nanay kaunay musultig Pasidro, no? Una si Conrado, Zamora, tuwa dito ni Mindanao, kasagaran to sa Mindanao. Labi na gayod si Tio Jaime, nakaabot ko kung Tio Jaime, o si Tio Amparo, na matanan. Ilang mga apo, nagkatigong pumi dito sa Davao. O si Pa Ignacio, kaabot ko ni Pa Ignacio mabihis, no? Mista ko sa una sa Malapok, Ihaw Kabaw, mao ni. Muna na sila yung mga anak niya, kasi yung Nono, nakaabot ko niya na Mundalat, daghan-daghan po na sila. Si Rinaldo, Zamora, yung anak kong classmate, no? O pati Paterno, wala ko kaabot ini. Pero nakadungog ko kanunay, no? Kay naghan maning ang mga apo na nakakaroon na sa Malapok nga mamista sa una ta. Mao na nga mayong kabisita ko sa ubang mga panimalay nila. Og diha po si Faustino Zamora. Mao ni si Puy Putit, siguro ni, no? Kasi nakaabot ko ini si na Alejandra, nagpailim nun ko kanunay dito. Nakaawang mga apo niya, ako pong mga classmate, kaabot ko sa ni Tia Rosario, ni Arsenio, Alfredo, kaabot nagpa-out magaling ko ini, uban diha no. Daghan po na sila si Adelpa, si Eugenio, Rita, Alfredo, si Rita, no. Og si Gaudencio Zamora, kini murag wa gyud ko ka abot ini pero daghan na to mga paryente nga nagkakita-kita ta.
labi na gayud sila ni murag siguro ang mga wagyo ko ka ila pasinsa na gusto yung mga tiyo-tiya nila si Puy Gado kaunay ko kudong ini kay sinanay mo siguro pag atutas ka Puy Gado kaya naman to'y murag naman siguro to'y diya sa lungsod no dito sa Kaningag man sila no si Uking Puy Uking sa Mura so kani daghan na sila daghan na pong mihalin silang kinabuhi no nas Malapok Norte napos Matalom Pananawan kanang mga taga Pananawan na diha Pulis Bactul 3 kana si Luisa Bantaculo Bactul 3 Margarita Paler sa Bactul, Bactul 3 gihapon, Lourdes, daghan taga Bactul 3, nawala ni masakop sa Maasin, anas Matalom, og Delpino sa Mura sa Matalom, mamana, og sa Malapok Norte, nas Fortunato sa Mura, og sa Tawid, Mura na, muragwa kayo kay, murag naay nanambong sa unang reunion ini, og kani si Puy Idad, nakadungog yun ko ini, kaunay ni sa akong nanay, si Herminia, si Naminyang, mao na ilang mga anak si Joel Fortuna, Nuning Fortuna, Carles Fortuna og Ting Fortuna para intipon Lagwangyo. Murag wa na kayo sila magtambong-tambong sa una sa atong reunion, pero naay uban lang pamilya nga mitambong no. Ang kasagaran mo tambong kana Tio Nuno kanang mga sa pamilya ni Pa Ignacio Puy Paterno diha. No. Sa amo pong side no, pasensya na gyud kay dili mi kayo daghan tungod lagi kay kasagaran sa akong pamilya ni Gregorio kaduha man ni naminyo si Gregorio gikan ni Simplicio kay ang unang anak ang asawa niya mga taga Larua sila si Puihin niya mo na sila si Aning taga Rizal sila si Mount Rico diha no si Johnny ang napara si Puitan si Sandy Bini active kay to sa una sa mihaling na po ikuha naman sa Ginoo mao toy katapusan ng kita ang dibini katong dito sa Malapok yun no katong kato sa Malapok gud nagreunion last pagagabi milarga dayon ko mao no unya ikaduha si akong nanay nga taga San Isidro nga kasagara kadaghanan po siyang mga anak tuapod na ako maigsoon tos Manila no unya na diha sa una si Ejen diha ug si Manang Clement nga pasensya na kay wa gyud makatambong tungod kay mugikan karong adlaw nga iyang tulo ka anak padung sa Manila murag naa man siguro pud murag nakaapas man siguro diha mo og si Tio Crino no og si Maniboy o iyang kaluha sa Manila ni sila si Tio Crino na sa Kabatuan sa Tumoy no mga anak nila kasagaran to sa Manila mao na nga pasensya na nga di mi makatambong kasagaran sa atong reunion og karon ni anak kaniya karon sa mga taga si Palman bog nakahibalo pa na si Tio Munsing ato po nagay pa ila kay murag nasakit man sig atong iampo pod kasi kay kaduha man ni naminyo si na murag na kani si Simplicio sa Mura nga naanay sa una anak sa gawas kay mo na to si Palma na apelyido gibay nga to sa inahan o mauna silang mga taga-Akasyo sila si Ma'am Iska no una daghan na silang mga magsuon pod og usan ni ana si Tio Munsing nga kaunay gud nag-active no sa Malapok uban pa nga mga buluhaton o sa pang mga aktibidad sa Samura no busa igsuon man nato na no kanang mga palman lang na sila tugod kay gibay lagi sa inahan pero sa tinuoray ko na sila Samura na sila no tungod lagi kay anak man lagi sa gawas mao to nga na gibay sa inahan no sa atong among apuhan gani adto apuhan sa mga apuhan si Puy Simplicio sa Mura. Musa na sa mga anak diha kana sila si ubay-ubay na anak diha sa Puy Tatoy si Puy Amador no ubay-ubay po na nasa sa Bactol na po diha sa Kalukinza no o mga anak ni Tio Dimok si Puy Tatoy anak no og si Puy kanang si Mama Maura kadungog kay kaunay nga tagahantag mga Cesar active kayo na sila daghan salamat Gina o mapadya mga paryente dito sa pag-reunion na mo dito sa Mindanao naputoy usa ka anak dito nga daghan po na sila dito mga Cesar sa Mura no tuwa dito sa Davao City bawg nakauli man na uban diha na aron magpatamo sa reunion pero daghan po na sila dito og naputoy usa ka naso kay
si Puy Ayo, no? Rosario Zamora nga nakabana og basa kaya nga sirdan na sila sa tinuray. Naa diha si Sinte, nabilid siguro uban dihang mga anak ni Ko Almon, anak ni Luming, no? Og ni atong iampo pod usas gyud sa mga anak ni Puy Simay nga anak ni Puy Ayo nga nasakit karon, mao na nga sauna active kayo na motambong kayo na kayo diha sa nga may mga balatian di katambong, no? Og busa napoy uban dihang mga apo, mga apostohon na ato pong daghang salamat sa pagtambong niyo bisig liwas sa piyesta sa San Isidro, nakakuagya po, nakalingkawas, no? Wala. Og natay usa sa akong mga apuhan, no? Igsuon anak ni Puy Guyong nga si Puy Unsay, no? Sige Puy Unsay nga tua sa Bayugan, no? Mao na nga kamo nga mobiyahe mo ngadtong Mindanao, gusto mo hapit og Bayugan, dako naman ang syudad, usa na sila, no? Kay mga politician po na sila, no? Board member ang sa Agusan, del Sur, no? Mao na sila. Mao na ang ang ngalan nato si Leoncia Zamora Luxen. Mao na yang mga anak si Tia Ramona, kaya patay na, Gabia nga board member, himong vice governor pod sa Agusan, og iyang mga anak daghan na sila diha. Mao nay nanganegosyo diha sa Bayugan City, no? Og na sila si Matillano, Francisco, Antonia, Siriaco, Felipe, tuwagon na sila dito sa Bayugan. Ngumana nangamatay na, pero na ako'y naabutan dito nga nagreunion po mi dito, no? Nagtambog mi dito sa Zamora family, no? Og naapoy karon nagkinamanghuran na si Gorgonyo Zamora, nga mihalin na si Tia Anita, naapa siguro diha si Tia Ilda, nga motambong pod, mao punay kinamanghuran magunay nila ni kanay si Puy Unyong, no? Nagtrabaho kaniadto dito sa munisipyo sa Maasin, nagsayod ta kung unsa ni siya ka aktibo, panahon ni Mayor Dion, no? Kadungog kayo ni Mayor Dion nga kang Leon nga perting mayong pangayong pagka-mayor bisag sapatos ihatag kung nay magpakasal, no? Og usa ni ana sa mga kolektor sa Tiangge mao na si Puy Unyong, no? Mao na iyang mga anak nga natong tuig mihalin silang kinabuhi si Tio Manuel Zamora, ug napakaroon niya si Mercedes Zamora, Elizabeth Zamora, Solito Zamora ug Osvaldo Zamora. Og naparito usa ka anak nga maminyo mao ni si Siriaco Zamora, mao ni siya. Og di ay akong una din yung anak jud nila ni Simplicio mo si Zacarias Palman Zamora, nga iyang anak si Gloria Saavedra, Magnum Palman, Dolores Palman, Francisca Acacio kay Ma'am Iska, mao na inahanit yo ni Tio Monseng, Peregrino Palman, Felipe Palman, Lourdes Palman, Juanita Palman. Mga Zamora ni sila, no? Daghan po ni sila pag si Amador Zamora, si Angelita Zamora, Ana Corita Zamora, og si Alfredo Grojo Zamora, Arsenio Grosso Zamora, Incita Zamora, Lastra Nieves Zamora, Silpa, mao na si Bibe, ug Anita Zamora, Tamis Bonifacio Zamora. Ang uban ni nangamatay na gyud, no? Nakaabot pa ko katong pagadto ko dito sa Kanjuom, no? Na ako'y nakamisa gyud sa paglubong o nagmisa pod sa pagbisakasyon ako. Og Porto Zamora, napos si Tio Francisco, kami halin na pod, Conrado, Calestra, ubay-ubay na pod, no? Nga tuwa na silang kinabuhi. Og napos si Gundino Zamora, napadiha, si Unoy Undeng, Kalunas Kalukinya, Crescencia Zamora, Ablo na Santag, Celestino Zamora, Labuon, no? Og si Ricardo Zamora, Kalukinya, Erinda Zamora, San Rafael, no? Si Dimok masiguro na, og si Demokrito Zamora na sa Bantig, no? Og mausa sa pamilya ni Rosario wala na nahibilen, tanan nangamatay na gyud, no? Si Dosisima, Timoteo Cosme, Hermogenes Basa, Fausto og Glesiria og no? Og sa Kamaura maupod siguro tanan siguro, no? Mga apo na lang gyud ya, no? Na ni Victoriano, Asuncion, Pasencia, Federico, Julieta ug Clarita.
Usa makaigsoon ako ni Kristo. Hinatunta nga ipadadyo ni. Naghinumdum ko nga, bono, tungod lagi sa kalisod, no? Kay sayo makakwarta ta, kita mga taga Samora bantugan magyud ta mo inom magyud, no? Mo inom palaho di bawo nagpahabaw makaingon patug palahobog pero kay naay sakit-sakit di na makainom. Mao na nga lisod gyud ang kahimtang dito sa Malapok, dito sa San Isidro, murag wa na nato na mao na hunay nga magtigom ta kay wa ija-ija ahaw na lang gyud na aron makalingkawas sa kalisod, no? Magpa-eskwela sa mga anak, sa mga apo na. Mao to nga wala guni mahunaing sa buhi punta sila si Poy Paterno, buhi punta sila si Pa Ignacio, si Poy Putet, Alejandra, nakaabot pa kong Poy Ayon, nakaabot pa ko nila Poy Tatoy, Poy Amador, pero wa man gyud maghuna-huna nga magtigom, no? Aron mag-reunion. Pero natin panahon nga mag-reunion, no? Labi na gayon kung nagkaroon ko usa sa mga apo ni Poy Guyong nga naminjo, mao to nag-imbita giniya tanan nga mga paryente pupoy aron magtinabang kay mga bantugang panday. Mao na say di na magkasinabot kay mga maestro man tos panday na unya nay piyesta dito sa Malapok mangadto ta mao na mga panahon nga kita nagtigom, no? Busa makigsoon ako ni atong paningkamutan nga ipadadyo nato ni kay karon kay nakahawas naman tayo sa kalisod. Ayaw ang tao mo, kabugnaw, kung naay mo di mo tambong, kung wala, importante nga atong mapadajag ang atong gugma, ang atong pahigugma sa atong banay, magkailhanay ta, kay usahay magkaminyuay, magkauyabay, no? Sa atong mga apostoho na ato gunang likaya, no? Kaya hangtod 10 generation, no? Nga mapreserbar nato ning atong clan atong Samora nga dili gud mabakid kay nasayon man ta nga kuno usa po na sa mga cause sa mga sakit-sakit, usa po na ko sa gitawag nato mga kanang abnormal kung ang mga magsuon, kung mga igagaw, magunay, mao na siya. Usa sa mga rason na nag-eskwela kog exorcism, maunay na mga rason ngano nga naay mga abnormal o naa po'y mga maingon nato nga dili gud ato na sahay magasakit-sakit tungod say nagunay mga magsuon, no? Maingon mga bagong tubo karon tuo man ko na magbuot mo nahigugma man ko dili na pwede, ha? Busa manalangin kaninyong tanan ang Dios magagahom sa tanan uban sa atong mga apuhan, uban sa atong mga kaigsuonan nga di makatambong diha tungod sa lagyong dapit labi na sa Mindanao, labi sa Manila ug mga lugar. Daghang salamat kaning tanan og mag-ampo ko nga sa sunod pohon nga bakasyon ko magtigom ta mag-usab. Ang Ginoo manalangin, ang Ginoo mana kaninyo, manausab kanimo. Malangin ang Dios samahan magagahom sa tanan sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Viva Samora Clan Family! Viva sa atong mga opuhan, sa atong mga ujuan, sa atong mga tiyag, tiyo, ug sa atong mga pagumangkon ug kaninyong tanan, maadjong adlaw kaninyong tanan. Amen. Viva!